Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, may gabi sa inyo guys. Labi na sa akong regular viewers. O labi na sa karon lang yun nagkakita ng video. God bless po sa may gabi sir. Ano may pamatay mo? Ubo? Napilang kadlaw naman na? Simana na. Wala problema? Jadi, anak ko to gigamay. Sa pag inainom niyo tambal, gusto man. Ni kalma ba siya? Hindi mamala. Pero dili ka problema yung katulog na. Bali man kay iba siya mo. Siguro siya ba kay gabi kay wala tapos balik ko wala ka nakikita na ko oras Sa pagid gawas imo ang ubo sa palain. sa likod. Sa likod, sa pa. Wala ka po? Right sa ulo. Nabad sa ulo, tulong, sa pa. Sulti tanan. Sipon, subaw. Sa pagid. Sa ulo ba daw? Mata. Say. Sa ulo sabay sa ulo. Nagati para lagi ka. Ay galaw mata. Ano man? Ano siya grad yung Ano sa lang? no last year sa July. Wala ka lang ito ang pamaging na. Wala na pa-check up pa dito. Para. Sige. Wala na gilain. May nakabalo ka skuha. Kuan ka. Kauban man siyang anak. Oh, tapos Kontas. Kaya man niya, senior man ako, iyak ko ako. Ano ko siya. Napan ko siya. pero wala ka kabalo sa pag na Facebook, YouTube ana. Wala. Mano ko din taga Surigao yun ko. Daya lang din eskwela. Ano na ka Musila? Hindi Surigao ka. Ora sa nabal anak ko ng Surigao nga gikan Surigao. Ikatulo ka nga from Surigao gyud nga ni dire. Nilso. Oh, Surigao. Nahilot dire. No, sige ba sing nakay shoutout sa Surigao. Wala ako yung ano na. Awa kay kailan mo sa Surigao? Nagkan kaya eh. Sige ka nang pinakadool. Sa Surigao. Akong mama siya tapos ako mama. Mama pinakadool, very good. Sa pag yun. Papa, Wala ko papa. asan na? Wala na. Tayo. Tuwa na sa langit? Makasal. Maayo, maayo. Dari daw din. Sige, wala na. Barkada, wala. Siya sa mga tayo. Asawa, Wala. Dari. uyab, Wala. wala girlfriend, Wala. boyfriend. Wala ko. Wala po. Wala gud eh. Sige. So ana guys, shout out sa taga Surigao. Nanera gud siya diri Miss Willa, bakas yung tanan. No, so shout out sa taga Surigao del Sur. No, na si Sir diri ato tabangan nga maayo yan. Ginapamatay sa kalawasan, siyempre, ano ba na sa pag-ampos no, na siyempre tanang nga mo dool sa kuha, maningkamot ang mamaayo mo, no, kutob sa kumay mo, kay pahitring natin ginapamatay sa kalawasan. So ano lang, no, so maningkamot ta. No, siyempre sa mga karon lang nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel, click ang button para update sa mga ilok matagadlaw, comment, like, and comment lang mo guys, no, kung ano yung mga pangutana, kabayan sa inyong hang ginapamatay sa kalawasan, hantod karon wala gyapon mamaayo inyo gyapon ginadala-dala hindi na magadto try sa kuha basig makatabang ta no comment lang mo guys no nya kung ganun mo makipray sa kuha kay Facebook Eric Hilot ang traditional so ayan guys mga viewers na to shout out po dahil sa kong top 3 countries viewers number 3 India, number 2 Indonesia, number 1 siyempre Pilipinas. Maraming salamat o sa lahat po ng mga OFW. I love you guys. So ayan, so magsugod ako Hilot. So, please po, subscribe my channel, guys. Okay, tangalay mo, kaya mo dito. Ano YouTube channel niya? Tagalan ako kan. Tagal. Dali lang, dali. Damon. Kulog. Pandi. Ano sa kalas na yun, no? Last gig nga Ay, nagpapalawas. iwan mo na Sa intel. Kuan. gawas sa iya pagkita. Sa manlas. Yung kaya na? February ata. Kay ano ka to nang nabikil wa kay tungod sa sayang. Dancer rin eh. Asus. Isa ka gamay. Up, ya. Kamu tata. Pero sa ko gamay. Okay na ka? Ready na ka? Oy, daw.
Labas pala daw. Hindi na mas pala. Huna-huna mo na sila itong ulo. Dahana. Ang biyantar na ba dito dito ah. Nangyarap ko. Liwan mo ka, magkuha ko. Pagkawag ka ulit. Hindi ka ako naman. O niya, napusog pa maka. Baka masag. Busog. O niya. Kapon. Asa ko cellphone na yung dong na diya. Ang bebe. Right, palang gani. Ay. Naghihubat man ako ni. Sige, tinong pangalan. Nabigyan ni Grade. Mel J. Ratang. Ratang bata. Ding. Oh, Hindi ko lang gusto nila. Ito. Nagabasa kaghapon gabi eh. Ha? Nagabasa kaghapon gabi eh. Masa haba kon sligo Tapos na. gabi eh. Hindi ka rin balay, di kay trabaho o eskwela, wala lang. Wala ito. Hindi siya nagda. Di ako ba man? Tara. Cellphone.
Huwag ka mainom. Ha? Ayun. Mainom. Pero dili mahubog. Opo. Mahubog yapon? Oo. Ba? Wala man sa mong dagway, mahubog. Butaan magdagway. Ha? Dagway na day butaan. Kung tanaw ko kay mura di makabuak. Lagi. Ha? Butaan magkatanahon. Mura magparionon. Mag-explain ko sa imo ha, paminawa ko, okay, para madala-dala po nimo ni siya. Ya ma-share po nimo sa imong mga parente, mga friends nimo ha. Kani dire, mo ni balay-balay sa uric acid, kani sugar. Ha? Balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar, ha? So di yun na sila pareha. So kani uric acid na dire ang sigarilyo inom. Kani soft drinks, kape, just kung asa imong kusog, mga to'y maapektahan ha. Pero inon, dugay pa ha. Di na to ni mong kagon, magkadugay, magkabugat ni. Sakit gamay? Ilagay na to tinodon. Gamay para mabungkag ang alkohol. Kung ka manigarilyo? Dili na. Pero anay siyang itandog na ko nimo, ay kabiyansa ni dako-dako na biya. Ang tawagan niya osteoarthritis ha kanyo. Mo ni nungdan nga magsungkod-sungkod ang tao pohon, o man ta sa may stroke mo ni nungdan no. So ang bawalan niya mga lamang loba, itlog, manok, ginamos, bulad, uyab, pasayat, alimango, balot ha. Kung magkakam ka balot. Mukhaon pero tag sa. Gamay. Kani soft drinks, kape, juice ha. Di ba ka soft drinks? Inom. Kape. Tag sa. Sa kami mo soft drinks no? Gamay. Sakit gamay no? Dili gamay. Sadya eh. Dako. Gusto ka magkawag lamang loob? Dili. Ha? Dili. Manok. Ikaw mo ka tatay. Manok. Oh. Manok, itlog.
Itlog manok, parehara na sila ha. Parehag balangan. Parehara na power ha. Pero parehapot kalami no. Baka mo wala pa ta magka-arthritis, kaon sa tagmanok ug itlog. Pag magka-arthritis na undang na pod. Ana ra man na. Cholesterol manguna sila. Ang pinakabawal jud kana jud mo ulit pag ikag trabaho pag ulit sa balay. Bawal jud ang himasa, hapat o nas ligo ha. O ni pinakabawal kay nga naman ang tawag na niya pas mo sa kusog. Ang grabe singot mo. Sige ka po kag singot. Bukas na. Tubig. Wala nang dula basketball, basketball. Mugha na lang. Kung magsingot, ugas, singot, nagpuli-puli na no? Pero bukas na. Ha? Bukas na. Lukas?
sir. Ayan. Pero, masakit mo? Kaya eh. Saan ka taga? Yan yung kape. Ay, hindi. Opo. Berapa bentar deh? Lihat kan sih, Pak. Kasi tawag itlog mo maka. Kita coba dulu. Terus. Step yang lain. Ramai. Daerah. Ramai. Tapi kita mau dulu biar